ikaduha na ni nga bahin, no? Mao ni ang last next meeting ang atong pagkahisgutan mao ang sacrament of matrimony, marriage. What is holy order? Kining sakramento sa pagkapare or sacrament of holy order, pinasahi na siya sa tanan nga sakramento, no? Lahi siya. Duha ka punto ang iyang kinalahi. Una, kani nga sakramento nga obispo lamang ang makahatag. Only the bishop has the power to ordain priest, no? Obispo lamang. Sa uban, pare, no? Kini obispo lamang ang makahatag. Ang pare dili maka-ordina og lahi na pod nga bag-ong pare, obispo ra gyud. Ikaduha, nga kalainan, ang sakramento sa pagkapare, mao lang kani ang sakramento nga dili ihatag dungan. Mao lang ni siya ang sakramento nga dili ihatag hurot. Ihatag kini siya step by step. Dili siya ingon nga bulto ng lamsam, tingi-tingi, stages by stages. Example, sa bunyag. Sa bunyag, uy, palong na pod. Okay. Sa bunyag, pagdawat nimo sa sakramento sa bunyag, dawat nimo tanan, no? Ang kompleto nga sakramento imong madawat. Okay? Kung mabunyagan ka, madawat nimo ang grasyang makasantos. O mauna kina, ikaw anak sa Dios, ikaw naluwas na. Pero sa pagkapare, stages by stages, no? Na tulo ka stage. First stage, second stage, o third stage. Sa katikisem, makita nato ang meaning sa holy order. Mao kani siya ang sakramento nga sa diin makadawat ang usa ka lalaki, no? Kabantay mo lalaki, dili pwede babae, lalaki ra gyud. Okay? Anong lalaki lang pwedeng mapare? Ganing dili pwede babae? Tungod kay sa mga apostoles sa una, walay babae. O ang pagkapare at nahiusa kita kay Kristo. Si Kristo lalaki. O ato siyang tawag nga Father. No? So, muna. Nayo ba nangingon unfair ang Ginoo? Mga babae dili pwedeng mapare. Kaming mga babae gusto mi magpare. Unfair ang Ginoo. Mga Ginooban. Pero mga igsoon, ang lalaki o babae na ay kanya-kanya nga nagkaiyahang tahas. Dili tanan nga buluhaton mahimo sa lalaki na ay wala sa lalaki nga naa sa babae o naa sa babae nga wala sa lalaki. Amen? For example, mga babae, walay equality. Kaming mga babae nga gusto mapare, dili ka pare. Pero atong ibutang nga example mga igsoon. Kabalo ba mo nga ang pinaka nindot nga bagay kuno sa kalibutan, wala na kuno'y makalupig sa pagiging inahan.
sa pagiging mother. The experience of a mother of childbirth, nga ikaw magdala sa bata sa imong taguangkan, wala kuno'y makalipig ana nga special privilege. Niya ako lalaki man ko, di ko maka-experience nga mahimong nanay, ang mumabdos. Niya moingon ko, unfair ang Ginoo. Gusto ko magnanay, pero di ko, wag man ko'y matres. So, kada tao, babaeng lalaki na itahas. So, muna nga, lalaki lang yun mong igsoon, ang pwedeng mapare. O, muabot ang, ngayon, daghang mga nagprotesta na, bisang sa sulod sa simbahang Katoliko. Pero, sultihan ko kamo, ang opisyal nga pagtulunan sa simbahan, imposible gid ka na mahitabo. Di gid ka na mahitabo nga ang babae mahimong pare. That is theological impossibility. Okay? Okay. Minister. Ang pare nato, matawag, ang usa sa mga titulo sa atong pare is ministro. Minister. Unsa may minister? Unsa may meaning sa minister? To serve. So ang ato di mga pare, ang ato mga kaobispuhan, ministro, meaning to serve. Diakonia. Service. They are a servant sa ilang respective flocks. So, unsa man ning flock? Mga karniro nga nagpundok sa mga karniro nga imong gibantayan, mao nay flock. Nya ikaw nga tigbalantay, ikaw nga pastor, ang pare, ang tawag pud sa pare, pastor. Bigay tigbalantay siya. Siya pod ang servant, sulugoon. Meaning, ang atong mga pare o obispo dili busing, kundi servant. No? So mo nang itawag ang Santo Papa, servo servorum, the servant of all servants. Because si Jesus ningon, I came to serve, not to be served. So di ay, ang atong mga kaparian, naa sila sa pagserbisyo sa mga karnero, sa ilang mga binantayan. Pero masubo usahay, nga imbis serbisyo, ang uban, busing, lisod duulan. Ha? O dili nato na malimod, kakahitaboy ka na. O talagsa na lang kayo, ang makaingon ka nga nagserbisyo. Pero dili raman pod pare ang igo, kita pod. Kita nga mga laiko, kung tagaay tagamay mga poder, busing po kita. Naamang gina sa human nature. No? Human nature gina. Nga gana, maka amigo lang pulis, mura na pog pulis. Maka amigo lang mayor, mura na pog mayor. Bisa kinsa. No? Laiko man, mapare man, o asa man. That is human weakness. So ang tulo ka stages mga igsoon sa pagkapare, ato memorize na deacon, priesthood, o bishop. So mo na siya ang 3 stages. So una, unang usa ka tao na ay calling sa Ginoo sa Holy Order, ordinahan siya. Ang first nga ordination is deacon. No? Pag deacon siya, makadawat siya og sanctifying grace, dugang, og sacramental grace. Pag ordina na po niya ang pagkapare, madugang na po ang sanctifying grace. Og ang karakter, mausab na po ang iyang karakter. So kada stages na ay karakter, na ay kinaiya, nga dili mapanas. No?
At each stage, in every sacrament, there is an increase in sanctifying grace, an imprinting of a character upon the soul. So, ang attire sa deacon, o sa kabok, diya, no? So, ang deacon, unsa may pwedeng buhaton sa usa ka diakono or deacon, pwede siyang magbunyag, pwede siyang maghatag og humili. Ang deacon, basta naordinahan, bisag di pa siya pare. So ang pwede makatindog diha, mohatag og humili, pare ragyod og deacon. Dili pwede ang laiko. Bisa pag unsa kanindot mowale sa usa ka laiko, usa ka ordinaryo nga tao, dili pwede mohatag og humili. Usa ka na ka liturgical abuse kung ang laiko mohatag og humili. Kabalo mo sa humili, paghuman sa gospel, ang mo explain sa gospel og maghatag og humili, pare ragyod og deacon. Ang laiko di gyud pwede. So ang deacon pwedeng magbunyag, pwedeng mo hatag og humili, preach, og mag-distribute og Holy Communion. Pero dili sila pwede maka-consecrate. Meaning, wala sila gahom sa paghimo sa pan og binong ngadto sa lawas og dugo ni Kristo. Klaro? Okay. Ang pare, so, ang deacon, mahuman siya nga mga deacon, pila ka bulan or pila ka tuig, iordinahan na po siya. Mo pandungan na po na siya sa kamot, sa obispo. At that time, may mo na siyang pare. No? Madungagan ang iyahang gahom. Unsa man? Gahom nga siya makahimo sa pan og bino ngadto sa lawas og dugo ni Kristo. Unsa pagid nga gahom? Gahom sa pagpasaylo og sala. Kano sa man naghihimo ni Jesus? Katong sa gabi nga siya nabanhaw, nikalit lang ni appear, unsay Bisaya sa appear, ni gawas, ni gula. Oo. Pakita siya sa mga apostoles, bisag nakakandado ang mga portahan. Ingon siya, ang kalinaw, anaa ka ninyo. Tapos, gihuypan nila siya. No? Niya sila. Dawatan ninyo ang gahom sa Espiritu Santo. Kung kinsang sala ang inyong pasayloon diri sa yuta, pasayloon sa langit. Katong gabiuna, gitagaan sila sa gahom sa pagpasaylo og didto gitukod ang sakramento sa kumpisal. Og ang ikatulong nga stage mao ang pagkaobispo. Ang pagkaobispo mao ang pinakakumpleto nga pagkapari nga nadawat sa usa ka tawo gikan kay Kristo. Si Kristo ang pangulong pare o ang pinakahingpit nga pare. O ang nakadawat sa pinakakumpleto nga pagkapare gikan kay Kristo mao ang obispo. So ang pinakagamay nga bahin sa pagkapare, deacon. Ang next, pare. Ang pinakakumpleto nga nadawat niya tanan nga gahom, obispo. Unsa may nadugang sa obispo nga gahom? Gahom sa paghimo og bag-ong pare o gahom sa paghimo og bag-ong obispo. Og naa siya'y otoridad, jurisdiksyon, naa siya'y teritoryo, otoridad sa pagtudlo, bahin sa pagtuo. Unsa ni nga pagtudlo? Meaning kung dita obispo dita katudlo, no. Siya ang mo-guide kung unsay itudlo. Siya mo interpret. Siya mo'y last say. Kung naay mga pagduha-duha o pagkalibog, siya mo'y last say nga dalangpan. Mao na ang mga obispo kinahanglan bright sa theology. Kaya ba't sabot yun?
Now, so, ang pagkapare, walay labot sa sanctifying grace, Gracia Makasantos, makadawat pag sila sa ginatawag nga sacramental grace, muning mga actual grace, nga ready, mutubag, kada pangayo nila para sila matabangan sa panginahanglan nila sa ilahang ministeryo, sa ilang ministry. No? So, ang Ginoo, maayog yun. Tungod kay dako ang demand sa pare, na asya'y handa nga grace nga standby, nga anytime mangayo sila na ana kung ilang pangayon. Okay, sa unang panahon mga igsoon, ang deacon, kadumdum mo kay Saint Stephen sa Bible, basa mo, the first martyr, deacon do siya, katong bundakan og bato, ibang bato sa mga Parisiyo, ipatay. Ang nagtugot nga patyon si San Pablo, no? Deacon do siya. Sa unang panahon, ang deacon, kung maordinahan kag deacon, forever deacon ang yuka, no? Dili na ka mahimong pare o na sa una, pero giusab ka na sa panahon karon. Ang deacon nahimong stepping stone na lang, kanang transition stage. Nga karon deacon ka, after pila ka months or pila ka years, mahimo kang pare. Meaning, walay permanente nga deacon. Stop over lang na siya. For the meantime, sa pagkakaroon, nga wala pa ka mahimong pare. So kung madikon ka, eventually, kadugayan, mahimog yung kang pare. Okay? So, ang mga deacon, makita na lang nimo sa seminaryo. So, katong mga estudyante, ng mga seminaryan, nga nahimong deacon na. Pero, pag abot sa Vatican II, gibalik na pod sa Vatican II ang dumaan nga style. Mao na nga sa Amerika, na ay mga minyo nga deacon. So, ang mga kanas sila, mga tiguwang, minyo, giordinahan nga magdikon para kaabag sa pare o sa obispo. Sila'y tig-type sa mga chansere, sila'y mga, pwede sila mag-preach, magbunyag, magkasal, pwede. Ang humili, katabang, pwede mudawat o minyo. Pero, example, kini mga deacon sa Amerika, mo nang ilahang patakaran dito, once mamatay ang ilang asawa, mabalo sila, di na sila pwede kaminyo o gutro. Mao na siya. Sa Pilipinas, lahi. Wala na siya gitugutan nga style sa Pilipinas. Pero daghang gahangyo nga nindot untay nga na, kay daghan na rin mag-volunteer nga gusto magdikon, married dikon. Pero wala pa ka na siya gi-discuss sa kwan. So itawagan CBCP. No? Pero base in the future. Pero sa Amerika, na ay mga deacon, usually mga married. Okay? Nindot na siya kay ang pare shortage, gikulang, so na assistant. They will assist bishops and priests, no, in missionary fields by baptizing, preaching, distributing Holy Communion, instructing converts, and assisting at marriage. Okay. Sa kadaghanan mga igsoon, di ba, atong hinumduman, ang first step sa ordination, deacon. Amen? Second step, pagkapare. Third step, obispo. Pero kadaghanan sa musulod sa Holy Order, taman ragyod sa second step. Di ba, kabantay mo? Di man po pwede tanan mong obispo. Kadaghanan, diha ragyod sila taman sa pagkapare. No? Dili na siya buot pasabot nga kung maabot ng kag 20 anyos, 30 anyos, 40 anyos magkapare, automatic mahimo kang obispo, no? Dili. Mohimo lang og obispo kung naay panginahanglanon sa usa ka lugar. Okay? Ana na siya. So kasagaran sa mga pare, taman lamang sa second stage. Pero bisag second stage, na muna itong basahon, no priest would or could wish for more. No? Bisag second stage lang, kontento ng mga pare kay wa na kay pangayoon pa. Dako na kaayo
nga dungog, nga ikaw mahimong alter Christus, mahimo kang representante ni Jesus. Dako na kayo na kalipay mga igsoon niya, ikaw makahimo sa pan og bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo, nga moingon kag mao kani ang akong lawas, mao kani ang akong dugo. Pagkaanindot, dako, grabe nga pribilehiyo, grabe nga dungog, no? Pagkanindot nga gift to become a priest. Okay. So ang pare pwedeng tawgon ministro, pwede po siyang tawgong preacher, pwede po siyang tawgong pastor. Kung sa may meaning sa pastor, tigbalantay og karnero, mo na'y pastor, no? Pero ang pangutana, kanang pastor sa ubang mga tinuohan, born again, happy church, mga unsa pa diha, question, pwede ba sila tawgong pare? Pwede ba sila tawgong pare? Ako na lang itubag. Ulaw man mo. Dili sila pwede tawagong pare. Nga naman, unsa man day meaning sa pare? Ang pare mo offer og sacrifice. Amen? Kayo namdaw mo? Ang pare, ang essence sa pagkapare is to offer sacrifice. Muhalad og sakripisyo sa Dios. Niya ang mga born again, ang ubang mga sekta, mga protestante, ila lang gisalikway nga pagtulunan kanang sacrifice di sila mutuo na. Ang ila wali lang, preacher lang sila, di sila mutuo ng halad-halad og sacrifice offer. Ang ilahang service, Sunday service, is to preach the word of God, praise and worship, that's it, fellowship. Pero wala sila yung ginatawag nga konsepto nga nagahalad kita og sacrifice dito sa amahan. So, ang priesthood, di sila mutuo. So, dili sila pwedeng matawag pare. Mo na kinalahi. Okay? Kung na mangutana, mo na itubag. O, ang Anglican, sa 16th century, misipak sa simbahang Katoliko, gipanguluhan ni King Henry VIII. Nihimo siyang sovereign head of the church. Nirebilde siya. Siya kuno'y head, dili kuno Santo Papa. So, ang Anglican karon, abi nila, pare sila. Naman na sila yung mga pare po. Pero sa tinuod lang, dili sila pwede matawag nga pare. Nga naman, kay walay legal nga obispo ang mikonsagrar nga mi-ordinar kanila. Nga naman, kay nabugto na ang kutay. Tungod kay dili man sila muduo gihapon og sacrifice. Dili gihapon sila muduo og sacrifice. So the third step on pinakataas mao ang obispo. So kung naay kinahanglanon sa usa ka lugar nga mo leader, nga mo manage ug mo head sa mga kaparian, nabakantihan, pananglitan ang usa ka diocese na bakantihan, ang Santo Papa mo assign, no, o mo designate og usa ka pare nga ordinahan pasakaon sa third level. Among sa mga pare, taliwala sa mga pare, mo pili siya nga konsegrahan nga mahimong obispo. Okay? So sa pagka-obispo, nadawat sa usa ka tawo ang katapusang dihog sa Espiritu Santo. The last. First, kanusa? Sa pagka-diakono. Second, pagkapare. Ang last nga madawat niya ang Espiritu Santo diha sa pagka-obispo. So, makakumpirma siya,
himo siya bagong pare o obispo, mo na bago. So sa pag-ordina o obispo, usually na ay duha ka obispo or daghan, dili ra usa. Mo nang gitawag nga co-consecrators. The new bishop receives the Holy Spirit for the last time. So ang pinaka-first nga nadawat niya sa bunyag. Tapos kumpirma, deacon, pare, So wala na'y nabilin. There is no further Christ-sharing power left which God can give to man. Wala na may mas taas pangagahom nga mahatag pa sa Dios. Ondili, mauna ang pagka-obispo. Muna na'y pinakataas. Kompleto na nga karakter. Kana nga gahom, dili nagyod mawala kaniya. Kana nga kinaiya kana nga dagway sa iyang kalag na usab forever. Og di na gina mausab, og di na gina mawala. Okay? It is a power that he can never lose. So unsa may unsa may repercussion na. Meaning mga igsoon, bisang magmugawas siya sa pagka-obispo, sama sa pare. Bisang pagmugawas siya sa pagkapare, gusto siya mag-iglesia ni Kristo nako, magminyo nako, wa na ko'y Ginoo, di gida mawala ang gahom sa pare. Ang obispo, dili gyud mawala ang gahom sa obispo ang iyahang karakter. Kuha ninyo? Makalibog, no? Unsa na? Bisag migawas na siya, napa siya gahom? Yes. Pero, kung migawas na siya, siyempre, gididaan na siya sa pagmisa, gibawalan na siya dayon sa iyang superior. Bawal na ka mo misa, bawal na ka mo magpakumpisal, bawal na ka magwali, bawal na. In behalf sa simbahang Katoliko. Pero bisag ibawalan siya, kanang gahuma, naa nagyud kaniya ug di na gina mawala. Kuha ninyo? So unsa may iyang practical application ana? Meaning, example, nigawa siya. Pagka-Katoliko, nagtulibagbag siya. Pananglitan, mubalik siya. Nangayo siya pasaylo. O gi-reinstate siya sa obispo, sa Santo Papa. Mibalik siya pagkapare. Kinahanglan pa ba siya ordinahan usab para mabawat niya ang gahom? Dili na. Kay katong gahom naagihapon kaniya. Kuha ninyo? Samaw na siya. Bisag migawas siya, mubalik siya, mangayo siya pasaylo, unsa ba diya na reinstate siya, di na siya kinahanglan ordinahan otro. Mao ganin ang usapod ka bata, once na bunyagan ka, bisag pag mo iglesia ni Kristo ka, niya mo balik na buga pagkakatoliko, di na kabunyagan otro. Kaya ang imong karakter nga pagkaanak sa Dios, di na gina siya mapapnas. Pero wala na nagpasabot nga di ka maimpyerno. Maimpyerno gyapon ka. No? Ang imong dagway magpabilin bisag tuwa dito sa impyerno. Dagway nga binunyagan. Okay? So mao gyapon na ang gahom sa pagkapare bisag mo gawas obispo naagi ng gahuma. Okay. So sama sa ubang mga sakramento, ang sakramento kinahanglan ang pare nga naghimo sa sakramento dapat naa siya'y intensyon, naa siya'y tuyo. Example, ang pare pan og bino iya konsegrahan nga mahimong lawas og dugo ni Kristo iyang ampuan, di ba? Dapat na siya'y tuyo nga kana mahimong lawas og dugo ni Kristo. Kuha ninyo? Bisan pag moingon siya, kuhaan ninyo kini, mao kani ang akong lawas, nga igahatag kaninyo, kuhaan ninyo kani og imna, kay mao kani akong dugo. Bisan pag musulti siya ana, kung sa iyang hunahuna, wala siya intensyon,
kana dili mahimong lawas og dugo ni Kristo, og ang imong madawat dili lawas og dugo ni Kristo panra. So mao na nga makaampo ta kanunay nga ato mga pare walay makasagol nga kuan nga nagpakaroy na ingnon di ay, no? Kay delikado. So maupod ka na sa pagkapare. Mao na ang mga Anglican o mga aglipay, ang ilang pare dili tinuod nga pare tungod kay wala sila intensyon nga mohimo og sacrificing priest. Mohimo lang sila priest, ngalan pare priest, pero wa sila gatuo sa konsepto of sacrifice. That is why ang ilang priesthood invalid. Whoever gives a sacrament must have the intention. Kung walay intention, the sacrament is invalid. Okay. Adto na po kita sa mga Orthodox. Kadungog na mag-Orthodox. Okay? 1,000 years ago, ang Katoliko na split into two. Orthodox o Catholic. Kaning mga Orthodox, Katoliko gyapon Apan kini nga mga obispo tungod sa politika o mga personal nga panagdumot, mi bulag sa Santo Papa. Mingon sila, dili mi modawat sa panguluhan sa Santo Papa. So, na maghimo mig among pangulo. Apan, nagpabilin gihapon sila nga nagatuo sa parehos nga pagtulunan, nga doktrina, dogma. Gadawat gihapon sila kay Mama Mary, Santos nga Eucharistia, tanan nga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ang ila lang dili gidawat ang Santo Papa. So, ang pangutana, kining Orthodox, naa ba sila'y valid nga pare? Ang tubag, yes. Ang ilang pare, valid. Ang ilang Eucharist, valid. Pero, ang tawag kanila is schismatic church. No? Separated, kuha sila, no? Separated churches. Schismatic. Makadungan na yung Orthodox, schismatic. Dili kita pwedeng mo attend og misa sa ilaha. Pero, kung mo adto ka Russia, usually ang Russia Orthodox na sila. Adto ka dito Europe, na ay lugar nga wala gyoy simbahang Katoliko, ang naa Orthodox lang, pwede ka mo attend kung wa na gyoy lain. Amen? Kuha? Okay. Pero dili ni sila pwedeng matawag nga protestante. Kaya ang protestante misalikway sa pagtulunan. Sila wala. Ang ilang isalikway ang Santo Papa lamang. Okay? Pero moabot ang panahon o kini gina tinguhaan sa simbahan nga ang Orthodox o ang Katoliko mabalik o mahiusa. Mao na atong kanunay sa atong pag-ampo sa ecumenism. So ato na nahisgutan miagi may ison nga makadungog mo Armenian, Greek, Catholics, dili na sila dili na sila Orthodox. Katoliko gyapon na sila, pero lahi lang ang ilang seremonya. Okay? Kumano na to na leksyon last time, no? Pwede kita mo attend sa mga misa sa Eastern Rite. Kita nga mga nasa Roma, Latin Rite. Ang katong nasa Egypt, sa Iraq nga mga Katoliko, Greek, Armenian, Syriac Rite, kuha na sila, Eastern Rite. Pwede kita mo attend. Pero Orthodox, dili kita pwede mo attend. Okay. Ato kita sa Santo Papa. Unsa man ning Santo Papa? Naabay ordinasyon sa pagka nga ang Santo Papa labaw ba kini siya sa mga obispo? No, di ba niingon ta ang pagkapare tulo ka stage, diakono, pare, obispo? Napa ba ikaupat nga mahimo kang Santo Papa? No, wala. Taman lang yun sa pagka-obispo.
Actually, ang Santo Papa, mga igsoon, obispo kani siya. Ha? Obispo kani siya. Nga, obispo nga na-assign sa Roma. Okay? Nga, pareho ra na sila gahom. Ang Santo Papa dili labaw sa gahom sa tanang mga obispo. Ang Santo Papa pareho ra gahom kay Monsignor Dosado sa tanang obispo sa tibuok kalibutan. Parehos lang. Apan na ay kinalahi. Sa may kinalahi nila. Dili gahom sa espiritu. Naa siya'y otoridad. Okay? Labaw siya og otoridad sa tanang obispo tungod kay gihatag kini nga otoridad ni Hesus kay San Pedro. Isip pangulong obispo, pangulong apostoles, siya ang gitugyanan ni Hesus sa Yahweh sa gingharian sa langit. So naa siya'y otoridad labaw sa tanan. Pero ang gahom sa pagkapare, parehos lang. Kuha ninyo? Parehos lang ang ilang gahom. Pagkonsigrar, paghibog pare, pagkumpirma, pagpasaylo, parehos lang ang gahom. Naalang siya ay labaw nga jurisdiction. Okay? Because he is the Bishop of Rome. Sumulunod ni San Pedro. Naa siya ay otoridad sa tibuok lawas ni Kristo, sa tibuok simbahan. Siya ang tighimo sa balaod sa simbahan. Siya ang mo-appoint sa pare nga mahimong obispo. Siya ang mag-assign sa mga obispo kung asa siya nga diocese. Iyahana. O naa siya special privilege. The privilege of infallibility. Unsa ka ni meaning sa infallibility, mga igsoon? Infallibility meaning kung ang Santo Papa magpanudlo bahin sa pagtuo o bahin sa moralidad, meaning unsay atong angay buhaton, unsay insakto, unsay sayop nga sa moralidad, dili siya pwedeng masayop. Okay? Pero wala nagpasabot nga dili siya makasala. Ang Santo Papa makasala. Pwede siyang masipyat kung moingon siya, unsa may maayong ligid paliton para sa akong auto. Mas nindot gyud tong Firestone. Mas nindot gyud tong Goodrich. Kung siya, bisa pag motudlo na siya bahin mga anak ang mga bagay, pwede siyang masayop. Basta gani dili bahin sa pagtuo o dili bahin moralidad, pwede siyang masayop. Pero pag abot na gani sa moralidad, pag abot na gani sa pagtuo, di siya pwedeng masayop. Nga naman, promise na ni Jesus. Nga giyahan niya ang iyang simbahan. Nga niya siya, bisan ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog niini. I will be with you until the end of time. So the Pope and the Church is infallible. Amen? Ang kardinal, unsa man ang kardinal? Obispo gyapon ang kardinal, mga igsoon. So unsa may kinalahi? Dungog lang kana siya, kanang kardinal. Pareho ra gyapon na silang obispo, pero sila ang ginatawag nga personal advisor sa Santo Papa. Mga close-in na sila, no? Mga advisor. Ang kita ng kalo sa mga obispo, unsay color sa obispo? Pula. Ang tawagan na zukito, no? Dili panchito, zukito. Ang color sa zukito sa kardinal, kadiyot lang, obispo violet, no? Ang kardinal pula, simbolo sa martyrdom. Okay? Ang zukito sa Santo Papa puti. So mga kuha na sila, personal advisor. Ang mga kardinal gikan pa na sa unang panahon, no, sa early Christian ancient church. Pero si Pope Nicholas II, siya ang naghimo
nag-formalize sa College of Cardinals. O ang mga cardinals karon, maoy mo, sila ray pwede ka-appeal sa eleksyon sa pagpili sa bag-ong Santo Papa kung mabakante ang opisina sa Santo Papa. Sa unang panahon, mga igsoon, sa karon, ang pwedeng mahimong kardinal, pare lang yun ang obispo. Pero sa unang panahon, bisag laiko pwede. Pero karon, giusab na, obispo lamang o pare ang pwedeng mahimong kardinal. So kasabot na mo, unsay kardinal. So, next. Bishop. Ang bishop, ang tibuok kalibutan, mga igsoon, gibahin-bahin o teritoryo. Tibuok kalibutan. Okay. Unsa man ang itawag nga diocese? Kasabot mo diocese? Ang diocese, gilangkuban sa nagkalahi-lahi, mga pipila ka mga parish. Okay? Ang pila ka parish, mga pipila ka parish, mahimo na siyang dinere. Pero murag wa man na i-apply diri sa tuwa, sa Amerika ra man ang dinere. Ang pila ka dinere, combine mo, mahimong diocese. Okay, sugod ta sa pinakagamay. Pinakagamay, GSK sa Pilipinas. Ang pila ka GSK, mahimong unsa man? Chapel. Sakto? Wako nalaktawan. Ang pila ka mga GSK, pila ka pamilya nga GSK, mahimong chapel. Ang chapel, ang pila ka buok chapel, mahimong suna. Ang pila ka suna, i-combine mo, mahimong parish, parokya. Ang pila ka parokya nga nagtipon-tipon, mahimong diocese. Ang pila ka buok diocese, mahimong provincial. No? Na ginatawag nga provincial. Ang pila ka buok provincial, mahimong Universal Church. No? Ang pila ka diocese, mahimong provincial. O tanang provincial, mahimong Universal Church. So, ang head sa diocese, bishop. Okay? Ang pila ka diocese, unsa may example sa pila ka diocese nga mahimong provincial? Moning Dupim, no? Dipolog, unsa man ning Osamis, Pagadian, Iligan, Marawi. Mo na siya nakalahi-lahi nga diocese, i-combine mo, mahimo siyang provincial. Tawag niya archdiocese. Sa archdiocese, nakalahi-lahi nga mga obispo na ay mas labaw pa gid nila. Archbishop. O diri sa Dupim, ang archbishop mao si Monsignor Dosado. Question, ang archbishop ba busing sa ubang, mas labaw sa ubang mga obispo? Pwede ba siya makabuot o makahilabot sa ubang obispo? Dili. Di siya makahilabot. Ang kada obispo, siya mo'y magdumala sa kada diocese o di siya pwede hilabtan sa archbishop. Ang archbishop, mura lang kada siya og dungog. Ang mahimo lang sa archbishop, makakuan siya, makapatawag siya meeting, no? Og naa siya makapreside siya over during mga meeting nila. Pero di siya pwede makapanghilabot. Each bishop, no? The archbishop is not the boss over other dioceses in his province. Each bishop is the ruler of his own diocese. Okay? Now next, Monsignor. Unsa man kinsa may Monsignor ginatawag nato diri sa Osamis, si Monsignor Boy Naron. Unsa man na sila? Obispo pa na sila, no? Ang Monsignor, pare na sila, ordinaryo. Pero gihatag na nga dungog, nga title sa ilaha, tungod sa ilang pagkasuod sa obispo. Dili lang kayo suod nga sip-sip, kundi suod nga dako siya kontribusyon
mura siya sekretary, vicar general, dako siya og katabang. Okay? The bestowal of monsignship puts upon the priest the seal of his bishop's high approval, but does not give any increase of priestly power. Huh? Next, military chaplain. Military chaplain, usually dayosisa ni sila, nga mga pare, nga gipahulam sa obispo dito sa military para sa pag atiman sa kalag sa mga naa sa serbisyo sa military. Ha? So, naapag yung ginatawag nga private prelature, example ano yung mga Opus Dei, pero dili na nato na kay lawom na. So, dire kita tama no ison. I hope na mo'y nasabtan bahin sa istruktura, sa pagkapare, kardinal, obispo, pare, ano. At least, importante ni para makasabot kita. Matudlo po nato sa uban. Eh, lisod ka ng galutaon lang kita. Napatay kamay nga panahon sa pag-sharing, no? Inyong kasinatian. I-discuss on sa inyong na-learn para dili malimtan.